Kumusta? Alampakan na ito, kusog ang Ginoo. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat kaayo sa Ginoo. So, nini ka kabutagon igsoon, tuguti ko nga makadala, no? Makahatag og mensahe sa Dios diha nimo karon. Atong andamon ang atong kaugalingon. Nanindog igsoon, atong ablihan atong balang kasulatan diha sa Uno Hari. Uno Hari, Kapitulo 3, versikulo 5 ug 6, wala niya akong basahon. Pero noy bini siya og Jespod. No, laktaw ni siya. Ingon ang pulong sa Ginoo dinhi. Usa ka gabi niya na samtang didto siya sa Gibeon. Mipakita kaniya ang Ginoo. Pinaagi sa usa ka damgo. O mingon kaniya, "Pangayo kanako bisan unsa." Mingon si Solomon, "Gipakita mo sa imong sulugon nga si David nga akong amahan ang gugma mong walay paglubad. Kay nagmasinugtanon man siya kanimo, busa wala ka mohunong paghigugma kaniya. O gihatagan mo siyang anak aron mulingkod sa iyang trono niining adlaw." Magampo ko igsoon. Langit mo namang amahan Dios nga balaan. Salamat o Dios sa imong pulong karon nga among nadunggan. Kini gamhanan o hakit kaysa espada ang luhay sulak. Mudlagbas ni nga tos kinuyukang bahin sa among bukog, sa among kasing-kasing. Ug salamat Lord ang imong pulong karon among yanong masabtan, pinagi sa imong alagad. Tudloy kining ubos nimong alagad nga manulti, pinagi sa kaangan, pinagi sa kahibalo. Ug nining orasa o Dios ang imong mga katawhan makadawat ug makasalod ug makaangkon sa talagsaon o pinasahi ng mga panalangin. Amahan mo langit noon, hindi nga kabuntagon, ikaw ang tuboy. Dayon ka namo Ginoong Dios. Way mga buhat sa kabaldahan karon nga makadangat ini nga dapit in the mighty name of Jesus. Salamat kayo Ginoong Dios nga kanunay ko nimo ipaluyo sa imong cross. Salamat ini nga adlaw, ikaw ang Dios nga among tugyanan sa tanan. In Jesus name we pray. Amen. Hallelujah. Dito tekson. Giuluhan na po ni mga teksonan ang gasa sa kaalam. Ang gasa sa kaalam. Sa English pa, the gift of wisdom. Daghan kay mga tao mga kaigsunan sa Biblia. Daghan kay mga tao sa Biblia nga atong madunggan, powerful kayo. Powerful sila tungod kay ang Dios na aman kauban nila. The gift of wisdom. Ang gasa sa kaalam. Ug imong mabantayan sa daghan kaayong mga tao mga kaigsunan, si Solomon usa ka tawo sikat og ilado nga hari. Sumala sa atong nakitaan sa pulong sa Dios karon dinhi, nagapadayag ang Dios pinaagi sa damgo. Now, unsa man niay kining mga tawhana nga gipakita sa kinsa ni mga tawhana nga gipakita sa Dios pinagdamgo. Hinumdumi si Joseph the Dreamer. Di ba? Si Joseph the Dreamer gipakita pinaagi sa damgo. Kinsa ba? Si Daniel mga kaigsunan naghubad sa damgo. So, ang Dios, kaniadto mga kaigsunan, importante nila kining damgo. Naturon, basta damgon, ay bunga na sa kakapoy. Yung ha? Naidaman-damanon. Bunga na sa bilar siguro, no? Bunga lang siguro na. Ay, mga taong damanon, no? Kalit lang singgit, kalit lang bakod. No? Hinanap ito. Pero sa atong sitwasyon, sa atong mga panahon na ito karon mga kaigsunan, wala na kayo ma-exercise about anang dream, anang damgo. Pero kaniadto mga kaigsunan, grabe. Ilan ni gitagaan kayong pagtagad, gitagaan din nila ni precious kayo. Sa diha nga damguhon sila, sa diha nga magpakita nila ang Dios sa damgo, ilan ni tagaan pagtagad. Now, gisulti din sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan, atong tanaw na balik. Atong basahon. Ingon din versikulo 5, usa ka gabi ni Ana, samtang didto siya sa Gibeon, mipakita kaniya ang Ginoo pinagi sa usa ka damgo, ug mingon kaniya, "Pangayo kanako bisan unsa." Anhing worda, kining word nga pangayo kanako bisan unsa, gisulti sa Dios in the Old Testament, dayon gisulti po niya in Matthew. Nga kung mangayo kas Ginoo tagaan ka. Amen. Do ang kasagaran sa tao pag pangayo, wala na tayo layo na kwarta. Wala na tayo layo na Kisa mo ko rin mo na be, pagkantaw mo dool nimo,
mingon ka na, Brad, mangayo ko nimo. Maghuna-huna na gyud kayo kwarta. Di ba tinuod? Kasagaran una sa tao, kwarta gyud hunahon. Pero si Solomon, giingnan siya sa Ginoo mga kaigsunan. Ingon ang Dios kadto kaniya, nagpakita ang Ginoo sa usa ka danggo. Ingon siya, pangayo nako bisan unsa. Ingon kas Ginoo karon pangayo bisan unsa. Sa kay mo isulti. Unsa kay isulti nimo? Ayaw mo na unaaning isulti ni Solomon mga kaigsunan. Kana imong imagination, imong kaugalingon ni hunahuna karon. O sa kay imong hunahuna, ingon sa dinhi, pangayo kanako bisan unsa. Pangayo kamo hatagan, pagita kay kamo makakaplag, pagtugtog kay aplihan ang putanan kaninyo. Daghan kay mga butang mga kaigsunan nga mga tsansa sa kinabuhi, chance unta sa tao. Ngadin mangayo nato sa Dios, pero ang problema kay kita maulaw. Ingon ang Bible, in Isaiah, yung mga kaigsunan, dili makadungog ang Dios. Dili makadungog ang Dios, pinagi sa inyong mga sala. Ingon sa pangayo, kanang bisan unsa. Ang sala sa tao, mo ay hinungdan ang tao, dili makapangayo. Hanaman, dalo, tikasan, mangingilat, ang tao, dili makapangayo ito sa Ginoo, hanaman, dili makadirekta. Why kaugalingon, signal, wala siguro yung relasyon, wala intimacy ito sa Ginoo. But ini kabuntagon mga kaigsunan, the gift of wisdom, atong tunaan ni. Noon sa kami, nung dayon niya, mga kaigsunan, kinigitawag o kaanam. Hallelujah, kita tanan dunay kaanam. Dunay kaanam. Pero ang lamig, mga kaigsunan, kining kaalam na gikan sa Ginoo. Hinumdumi, kung magplano gani ka, naanay kaanam. Amen ba? Ang tao mga kaigsunan, pag magplano gani ka, kauban nimo ang Dios. Magplano gani ka, kauban nimo ang Dios. Kining planuha, doon na kaalam. Hinumdumi ang Bible, akong balik-balikon, kanang plano pa lang ni mo daan, ino sa delight yourself in the Lord, and I will give you the desire. Desire pa lang ni mo daan, ihatag na sa Ginoo. Kung sa kung nagplano ka, kauban nimo ang Dios. Ingon ang pulong Ginoo, pangayo kanako bisan unsa. Atong tunan, ingon dinhi, unsa man nga mga lisod, no? Unsa man ang pinakalisod nga mga butang, angay nimong buhaton niining si manahuna. Unsa kuno ang usa ka pangutana, unsa kuno ang pinakalisod nga mga butang nga imong buhaton niining si manahuna. Unsa ang mga butang nga imong nalisod nga buhaton niining si manahuna. Tubaga kuno ko ninyo sa bahala lang dili mo grupo-grupo din ha. Unsang mga butang nga imong nakit-an nga lisod alang kanimo nga imong buhaton karon si manahuna. Una-unaan ninyo, kanang lisod ba? Kanang dili gid mo kaya. Basa Bible. Kanang basa Bible sayo na. Pero lisod kay nga di mo buhaton. Kanang pagpasaylo, kisa to kanina. Pagpasaylo, lisod kay nang buhaton nimo ani gawin. Lisod ba dili? Pinakalisod, sayo na ng basa Bible ilin. Sayo na tayo na. Sayon na siya. One chapter a day, sayon kayo. Kanang pag-share. Ang akong gihimo, every morning, usahay morning or gabi, dili na ko ma-share ang Bible, kanang verse. Kanang kada adlaw gina nag-share ko Bible verse. Daghang mga tao nga igon na lang ulang tao, dili na gyud mo amin. Murag isumhan na. Napuno na kayo ng ilang mga ngalan. Sa muka mo kayo ng pastora usahin sa muka tag verse. Pero pasiaw, secure biners, ganahan kita mo subscribe, ganahan kita mo tanaw. Tinuod din ang gisulti ni Pastor Isto. Ang iyang subscribers yung wali kamay na kayo, mga 5,000 ra. Pero mga binuang, mga pasiaw, gani nga magbutang o mga binuang anang YouTube. Daghan kayo mo tanaw, daghan kayo mo subscribe. Oh, tinuod na. Muna lisod. Pero, anin na sa pagpasaylo, lisod kayo buhato na. Lisod kuno kayo ng buhaton, unsa man ang pinakalisod nga angay nimong buhaton ining si manaha. Unsay mahitabo. Kung pasaylo ta, sa kay mahitabo. Lisod ba po na pagpasaylo pag kita mga ipasaylo nimo? Lisod po ng pagbuhat nimo maayo, wala yun kay buhaton maayo. Ang Bible nagsulti mga kaigsonan, ining kabuntagon mga kaigsonan, simple sayon kaayo, kaalam. Kining kaalam, makapaabli ni o makahimo ni dagkong butang sa imong kinabuhi. Now, dili ko maglangay mga kaigsonan, pangayo kamo bisan unsa, ingon sa dinhi pangayo kanako bisan unsa. Ingon ang bersikulo 9, atong basahon, ang bersikulo 9 nag-ingon dinhi.
Hallelujah. Isa busa hatagi ang imong alagad o kaalam aron mahibalo siya pag dumala sa imong katawhan uban sa katarong kay siya man ang makamando niining imong katawhan nga labing daghana. Labihang daghana. Hatagi yung imong kaalagad sa kaalam aron mahibalo siya pag dumala sa imong katawan uban ang katarong kay kinsa may makamando niining imong katawan nga labing daghana. Aliw, Jess. Ingon siya, gikahimuot sa Ginoo nga kini ang gipangayo ni Solomon. Ang Bible nagsulti in verse 10 nga ang Dios nahimuot. Yan na mahimuot ni mong Dios, mahimuot ka ni Ginoo nimo, bisan unsa ang imong gustong mahitabo buhaton sa Dios. Bisan unsay gusto nimo pagayoon sa Ginoo, ihatag sa Ginoo. Ang kaalam hinumdumi, gikahimut-an sa Dios ang kaalam na lipay ang Dios, mga kaigsuonan. No, sa ato ning kinabuhi, kung doon na tayo prayer, doon na tayo pagayon nito sa Ginoo, ang ato ning pagayon din nila na mga ita kanunay, Ginoo, tagay ko kwarta, tagay ko bugas, tagay ko sakinan, tagay ko gwapong balay, tagay ko nindot hindaanan, tagay ko may future. Ang ato ning pagayon, kaalam, kay sigod sa Biblia, nagisulti sa Biblia, na kining kaalam, mindugang sa daghang butang sa kinabuhi ni Solomon. Gipadato siya sa Diyos, gipauswag siya sa Diyos, kung sa yabi, kaalam ra. Gikinahanglan, kining gitawag na kaalam. Una-una ako nung kay kaalam, saan mo pag-manage ang imong balay? Huwag kay kaalam, saan mo pag-manage sa imong mga sa imong pamilya? Huwag kay kaalam, saan mo pag-manage sa imong simbahan? Lisod niya, no? Lisod doon. Huwag kay kaalam, saan mo pag-manage sa imong time, sa imong oras. Asa ka mo lakaw, di ba? Sa kamuato. Muna siya mga kaigsuonan. So number one, unang butang mga kaigsuonan, saan na to pag-angkon ang maalamong kasing-kasing? Saan ko na to pag-angkon? Ang isang dito na nahimuot ang Diyos. Tingnan, payag yung Ginoo eh. Payag as Ginoo lagi. Niya sa diha na nahimuot ang Ginoo mga kaigsuonan sa gihatag sa Ginoo. Taas, natulan na istoryahan niya. Okay. Ingon din eh, unsa, number one, usahay, doon yung mga butang mga kaigsuonan, nga kining mga butang na mahinungdanon alam nato. Isa din eh, unsa na to pag-angkon ang maalamong kasing-kasing. Gitambagan ta kay dili ta mailan ang katapusan adlaw. Hinumdumi mga kaigsuonan, daghan kaayo karon nga magawas mga kaigsuonan. Daghan kay mingon nga bisan kini sa munisipyo, daghan kay mingon di yun may magpabaksin. Pero karon ako mga kaigsuonan, ug unsay plano sa gobyerno tinuod na para nimo. Dili man ang gobyerno walay magpabaksin pag-abot sa time mo niya. Kinahanglan na yung baksin. Para na ako mabali, ha? Ako lang, ha? Kini mo kung kaalam mga kaigsuonan, ihatag sa Ginoo nato. Mahimutan wise ang word. Ang kalibutan na. Tungkol kay gobyerno, ang gobyerno, wapo kayo ang ilang programa. Wala po siguro yung gobyerno na mupatay sa mga tao. Dagan man pong ipang-injection, dagan pong ipang-baksinan. Aring barangay na mo, dagan namang barangay officials, halos-halos naman ibang baksinan sila. Wala man mamatay ang doon karon. Amo nakita ng mga kapitan, maayo pa maglawas. Tinon bitaw. Nya, ang nakalami mga kaigsuonan kay kining programa sa gobyerno makatabang para nimo. Although, doon na lang siguro tayo mga doubt usahay, no? Dati mga una siguro nga, bright pa nila na nagtuon sa DOH, nagtuon sa kanang health pa. No? Say, tuot ato mga tao na dili kayo wala nag-practice about sa health. Mutuot na nila. Pero dili ta mo to kay una ko na to. Kini makapatay ni pila na lang 5 years na lang mamatay ang tanan ni kalibutan. Muna original kin sa kinabuhi sa Christian dili na kahadlokan ang kamatayan. Pero gusto kang mahimo kang malamon kinahanglan imo ni i-apply. Ato ni i-apply. Tuwa kini mga parehas na mga frontliners ng sir police baksinan man na sila. Mga maestra, no? Baksinan man na sila. Pero doon na tayo gitawag og freedom. Natay kagawasan. Dili ang gobyerno mo dili siya ba kanabang sirado, no? Natay kagawasan, pwede kang dili, pwede kang magpabaksin. Dili gyud ingon compulsory nga tanan gyud baksinan. Pero tagaan mo card. Tagaan mo card. Pag kining card ka, matod ba nila o magpa-inject ka 666. A Bible lang sulti, agtang itatak. Check po sa kamot.
Niya abaga man, wa may gisulti sa Biblia nga adto ibutang sa abaga. Di ba? Ayaw na magtuo kayo, anak. No? Di lang kayo magtuo, anak. Pero, at ato din nga prayer, mo yun ang pinaka mahinungdanon kay ibutang. Number one, ingon sa din ang kaalam usa kapag aplikar sa kahibalo. Sa ato pa, ang tao niya na mahimong maalamon mga kaigsunan, ma-apply niya ang gitawag o sa kahibalo. Why siya, bright kay siyang manage tungod kay maalamon siya. Doon na siya abilidad sa kahibalo. Tanaw na to, parayo na. Ang sikreto mauni, gisulti ni Ilin ganina. Usan ini kapag pagkahibalo kung saan pagbuhat sa mga butang. Ang mga butang nga imong mahibaw-an. Parayo na. Gisulti din kung maalamon kita, makita kini sa atong mga pulong o mga buhat. Sa ato pa, ang tao kunong maalamon, ang iyang sinultihan, unsa? Ibalik. Ang iyang sinultihan, maalamon. Okay? Ingon sa nini, ang tao maalamon, kung maalamon kita, makita kini sa atong pulong. Ang imong sinultihan, makitaan din na kung alamon ba, o makitaan po sa imong buhat. Muna yung gisulti. Okay, padayon na. Tanaw na to. Kung sa gisulti pa yun. Ang kaalam, gasa, gikan sa Dios. Padayon na. Sa atong kaugalingon lamang, dili ta makadesisyon o maalamon ng mga desisyon. Kung kita lang kung pasagdahan, kung ang ato ra daw kaugalingon ng atong pasagdahan, dili ta makadesisyon sa atong kaugalingong desisyon. Ingon din ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan gisulti sa Salmo 111 verse 10 mga kaigsunan. At ingon ang pulong sa Ginoo din sa Salmo 111 verse 10, ingon siya din, ang pagbaton o kahadlok. Tanawa ha? Mauni ang pag-ekspresar mga kaigsunan unsaon nimo pag-gain ang kaalam. Ingon ang pulong sa Ginoo, ang pagbaton o kahadlok o pagtawag sa Ginoo, mao ang sinugdanan sa kaalam. Usa ko no, kung nagabaton ka kahadlok sa Ginoo o pagtawag ngadto sa Ginoo, mao nay sugod kay ikaw maalamon. Mao nang nisimba ta, mao nang niata. Mao nang every Sunday dili ka malimot sa pagsimba ngadto sa Ginoo. Pero man, kay gitawag kang nahadlok sa Dios. Wala na nagpasabot mga kaigsunan nga usa gini ka parte sa relihiyon nga paagi kun dili usa ni ka Dios nga mga butang. Ingon ang Bible sa ang pagbaton ug kahadlok ug pagtawag sa Ginoo mao ang sinugdan sa kaalam. Ang tanan nga nagkinabuhi nini makabaton og maayong panabot. Maayong panabot. Amen. So unsay gusto nimo mahitabo karong adlaw? Kanang mahadlok ka sa Ginoo. Amen. Ingon ang Bible, ingon sa dili pagkahadlok o pagtawag sa Ginoo, mao'y sinugdan sa kaalam. Sa ato pa, gusto kang mahimo malamon, maulay paagi ang Salmo 111 verse 10. Ang pagbaton o kahadlok, mahimo na kang maalamon. Ani kalibutan na kaalam nimo manggaling, ordinary na, temporary na. Pero mahimo gani kang mahinadlokon ngadto sa Ginoo, sa Dios na paagi ingon sa dili, ang tanan nga nagkinabuhi niini makabaton og maayong panabot. Lamig nga word, maayong panabot. Sa ato pa, ang imong hunahuna karon maayo na kung maayo po ang imong panabot. Diba? Unsay plano sa gobyerno para nimo, maayo na igsoon. Nga naman kay kung naa gani ka aning pulunga, dili ta mahadlok unsay tanyag sa gobyerno nga makaayo na to. Hallelujah. No, ako di ko mahadlok o mamatay. Mahadlok igang kay dire. No? Go kayo, nguhit at manok, dagang halo, dagang manokog, dagang iro, siyempre balik. Hago kayo. Nanumpukog balatong, ipang kup-kup. Bakit? Bubo ko ganina sa'yo, siyempre ko dito, namupok. Hago kayo dili, oy. Hago kaya. Sige ka pangitang kwarta. Bayad o purinte, bayad o tubig, bayad gasolina. Hago kayo. Pero di po ko gustong mamatay. Dali-dali. Kaya po kabubuton sa Ginoo. No? Pero mo ito may pasabot pa mga kaigsunan, dili angay kahadlokan ang kamatay. Ha? Ayaw din mo kahadlok mamatay. Ayaw kahadlok mamatay.
Usahay mo kining tao, dili mo simba kay naay COVID, dili mo atong merkado kay naay COVID, mo atong merkado, dili mahadlok mo atong merkado pero mahadlok mo simba. Ay mga tao na idea mo nila. Pero dili maayo ang ilang panahon. Nga naman, wala sila kahadlok sa Ginoo. Sa ato pa, ang tao din ay naglokong ito sa Ginoo mga kaigsunan, maayo kag panahon. Kanang imong pag-anyay karon dinhi, maayo kag panahon. Amen. Amen. Wa ka ni simpiyan ba? Tanawag ko nito kita, dayo kay sila nga ni dili. Di ba? Di kasi si service, dagahan kay tagaw kita mga nidili. Oh, dagahan kay mga tagaw kita. Pero man, kay gitawag na siya o maayong panabot. Oh, ug daotan pag ilang panabot, ani matutok kapoy kayo. Daghan ko pagsulay, bisang ganitong duol kayo, mayon kapoy man. Igang kaayo simba. Ano kaigang lagi ni karon? Igang lang ko. Dumay lang ng tao. Ug ako ba kay giigang lang? Isumay panabot, daygon siya hangtod sa kahaturan. Ang mahitabo mga kaigsunan, kay mahimo kang matuboy, mahimo kang madaig sa imong kinabuhi mga kaigsunan sa diha nga duna kay kahadlok ato Ginoo. Unsa kuno? Usab kini kasugod sa sinugdanan sa kinabuhi mga kaigsunan, maayong panabot. Mao ni ang tao nga sa diha nga ikaw mudango o muila kanunay kadto sa Ginoo. Ang gikahatag sa Biblia, ang gisulti sa Biblia mga kaigsunan, layo kay kas dautan. No, layo kay ta sa dautan. Ang ato kunong ginusa nini, we value our relationship with Him and avoid evil. Makapalayo gikan sa kadaot o dautan mga kaigsunan sa diha nga maayo ang imong kaalam balamon ng tao. Layo kay ka sa disgrasya, layo kay ka sa ilan, layo kay ka sa mga taong dautan. Nga naman, maayo kayo imong desisyon, maayo kayo kinabuhi. Ikaduha, number 2, ingon sa dinhi, lami mo kay in English mga kaigsunan. Ingon sa number 2, gihigog ba nato ang pulong sa Ginoo? O na nito ba dito sa imong gisulti, Sister Ellen? Nga lisod kayo ng pagbasa ng Bible. Kung saan nimo pagin ang kaalam, mao ni. Gihigog ba nato ang pulong sa Ginoo? Kung sa mahinungdan, kung nahigog ba kas pulong sa Ginoo, sa dihang nagbasa. Nagpaila na nga, maalamon ka, doon na kay kahadlok ato sa Ginoo, mubasa kay pulong sa Ginoo. Gihigog ba nato ang pulong sa Ginoo? Sa diyang nagbasa ta. Ang ilhanan di ay nahigog makas pulong sa Ginoo sa diyang namubasa kag pulong sa Ginoo. Sugod karon, ato ni challenge nato ni. Karon December 31, Thanksgiving man nato no. Padaghanay tag bersikulo. Sige, sugod karon, ha? Okay. Gihigog man nato ang pulong sa Ginoo usani kapag gain mga kaigsuonan sa kaalam. Okay? Namalandong o giuna ang pulong sa Dios. Hihinay na yun akong giuna. Namalandong o giuna ang pulong sa Dios. Magtubo ang atong kaalam. Hello? Nabang mo diha. Unsa kuno'y buhaton? Kung ang tao kuno nga gustong mugin sa kaalam, kinahanglan higugmaon ang pulong sa Ginoo. Ikaduha nga iyang buhaton, unsa? Iyang basahon. Ikatulo nga iyang buhaton, iyang pamalandungan o meditate. No? Iyang bang sabto ng maayo. Mao di ini. Unsay mahitabo? Isa magtubo ang atong kaalam. Magka-bright daw ta. Magka-bright ka. Ang Kristohanon dili bugo kung dili bright. Amen. Magka-bright ka, magkataas ang imong panabot, magkataas ang imong panabot. Panultiyon, versikulo 2, kapitulo 2, versikulo 1 ug 2, ngadto sa 5. Atong basahon. Ingon din niya pulong sa Ginoo, anak Timothy, ang itudlo ko kanimo og ayaw gayud kini kalimte. Dos, pamatia ang pagtulunan nga maalamon o paningkamuti ang pagsabot niini. Unsa kuno'y buhaton sa usa ka batan-on? Kung buhaton mo kini, tanawa, matugkad mo ang kahulugan sa pagbaton o kahadlok o pagtahod sa Ginoo o mulampos ka sa pagsabot bahin sa Dios. Sa ato pa, mahimo gyud kang maalamon pa gyud. Mahimo kang laom ang imong pagsabot bahin ni Kristo, bahin sa Ginoo. Kana bang
dili lang kay mo simba ka every Sunday, kundi doon na kay extra nga buhaton para sa kingdom sa Ginoo. Naaba kay extra nga buhaton nga dunay mga kalagawa pa makaduol sa tiilan sa Ginoo, imo silang makuha madala ngadto sa tiilan sa Dios. Namunay atong tinguha, munay mga pangandoy nga ang tao day maalamon, ingon ang bawat pulos Ginoo nina, kinahanglan dili ni mo ni kalimtan. Amen. Panahona ta karon, sugod karon, adlaw kinsa kaha to mga tao, nga imong kana bang mura bitag networking system. So, sa worldly nga mga activity, magunahuna ka, na kini ako ning mga prospect na ako ning tawhana, ako ning atuon, ako ning introdusan, ako ang kaning pakikiya, ako ning introdusan, para mudato siya, mauswag siya, di ba? Muna yung mga networking, imo siyang invite-on, imo siyang sultihan, para makakuha kag duha ka buok, para naakay kitawag o pairing bonus. Okay, pairing bonus. Sample, 1 to dinhe, ana kay 2004. Ana, sa man mga networking. Now, ato nang gamiton kanang mga idea, ato nang gamiton ngadto sa Ginoo. Okay, ato nang gamiton ngadto sa Ginoo. So may itong buhaton. Now, mo invest na ngadto sa Ginoo, atong kinabuhi, atong i-invest ngadto sa Dios. Dahil na to tong mga friend, ato mga family, ato mga suon, ginikanan, ato silang sultihan sa paagi nga ang atong makuha tuwa sa langit. Gitawag na siya mga kaigsunan nga magkataas ang imong panabot about sa Kristohanon nga Ginoo. Dili na ba ka kontentong sirado sa imong kahimtang karon nga ikaw ay nangalagad sa Ginoo, imong pamilya wala. Anak ba? Amen ba? No? Gusto sa Ginoo nga magkawain ang imuhang panabot bahin sa kinabuhi ni Solomon. Ikaw si Solomon nga kaalam ra yung Ginoo, kaalam ra nahimuot ang Dios niya. Sa diha nga iya ning gibuhat, gitagahan sa tulinadang bulawan. So ang atong sikreto mo tayo sa anak ti man ang gitudlo mo kanimo, ayaw gayon kini kalimti. Naasa ko na imong buhaton karon di. Pangunahuna kuno kinsa kay prospect nimo nga dadon ngadto sa Ginoo. Mo hunahuna kuno tag mga pipila ka mga minuto. Kisa kay imo hunahuna nga dadon nimo ngadto sa tilan sa Ginoo. Ayaw dada simbahan. Ano ning simbahan? Pudot-puta, balo na pugog adja sa oras dinhi. Nanaputay simbaw niya hapon. Kapoy kay ko. Dito, salamat dito po sa Ginoo. Ang ato dinhi orketa nga kaigsonan, abi ninyo. Atong orketa karon nagkadaghan, no? Nagkadaghan. Daghan na kay batan-on dito sa orketa. Oy, daghan, wapo. Orketa dito mga astig to ay mga batan-on dito sa orketa. Oh, tinuod na. Oh, naana to'y magpabautismo gani dito. Stick kay sa Bulacau dagat. Siguro dos, muli ito trabaho mga kaigsunan. Gusto na to na madala yun ang tao sa ngantos tilan sa Ginoo. Dili na to dadong simbahan. Ano na to simbahan? Ngayon din na, dako kayo simbahan. Dako kayo. Napipaligit ang mga reliyon. Sa pamatiya ang pagtulunan na malamon o paningkamuti ang pagsabuti ini. So mo ni ang tuyo tumong sa Ginoo mga kaigsunan. Nga makabaton tag nga ayong panahon. Na dili ta mauwan o dili ta mailad sa kalibutan. Dili ta mailad sa limbong sa yawa ining adlaw. So ang atong kinabuhi mga kaigsunan mahimuningan ay kanunay diha sa Dios. Ang Bible nagsulti mga kaigsunan kaalam lang na abli ang daghang kadato sa kinabuhi ni Solomon. Siya ay usa ka tawo mga kaigsunan nga walay bisan hari kinsang hari nga katandi nahimo siyang sikat. Kung gusto kang mahimong muuswag sa imong kinabuhi, sa imong panginabuhi, ayaw pagpaningkamot sa imong kaugalingon lamang. Ikauban ang Dios. Apila ang Dios. Apila ang Ginoo, maningkamot ka karon, apila ang Ginoo. Ginoo, maningkamot ko ani para sa imong pamilya. Apil ka ni Ginoo. Wala pa pasabot, ayaw gyud kalimti ang Dios pagbahin sa imong kinabuhi. No? Naagyud tay tahis kanunay sa tong oras. Hallelujah. Ikatulo mga kaigsunan, ang mahinungdanon kay ni nga butang. No, mahinungdanon kay ni nga butang. Ikatulo, Ika sa dinit, atong panayoon sa Dios ang kaalam. Hinumdumi, ikatulo, ika sa dinit, atong panayoon sa Dios ang kaalam. Sa dihang gipangutana sa Ginoo si Haring Solomon, unsay iyang gusto. Ang hari nangayo, naghangyo o kaalam.
Daghan kay prayer, bisan ako. Mao gini akong prayer sa Ginoo. Unsaon kun wa gid ka alam. Tanawan ko, ang kinabuhi ni Solomon mga kaigsoon, wa gid siya laing gipangayo. Ha? Wala siya nang gipangayo, mahimo ka malamon. Mamanday ka, di ka malamon. Sige ra kay. Soko din eh. Balik na po sa manto. Ha? Sukod kag tiles, putlan tong tiles. Balik na po ka kay magsukod sa to'y sukod. Kaalam. Diba? O, mag-exam. Sige, nagtanaw sa kisame. Diba? Kaalam. Diba? Magkwenta ka kwarta. Saan pagsukli? Lisod na ba suklian ng gagpera? Nabi na mga 15, mga 17. Isukli na. Mga 3, city, mga bungkig bitaw. Isukli. Huwag kay kaalam. 0.75. Ito, mga so tayo. Ito, igalaw ko ng mga panday, may kayo, kuwan na siya. So, freedom yun. Ay, kayo. Kuwan na siya, so ko na ni Pastor. Libo ko, tandol ko para di malamay. Mo ba? Malamay mo kag supako ni mo, huwag ka kabalo. Ito, kinahanglan ni kaalam. Si Solomon mga kaisun, huwag yun sila yung introduce yung kaugalingon. Nga ito sa Ginoo, kaalam na. Imong kaya pa yung magpulikan. Gini gitudlo na ko, wala ni nagpasabot mga kaigsunan na maalamon ta. Gitudlo na ko ni para ma-wide atong una-una. Ang nga importante di ay kini gitawag og kaalam. Kay dagan kay mga tao nang ambisyon nang andoy, pero wala nang andoy sa kaalam. Di ba? Dagan kay mga tao nga maalamon. Dagan kay mga alamon ang kalibutan. Ingon siya rin sa Solomon, ang pangayoon sa Dios kaalam. Sa dihang ipangutana si Ginoo si Haring Solomon unsay iyang gusto. Ang hari naghangyo og kaalam. Masinabtanon ang nga kasing-kasing aron makadu pangagamhanan sa patas nga pamaagi. Ang pulong sa Dios makita mga kaigsuonan. Bersikulo makita diha sa Panoltihon 2 size of city. Mao ni usa ka mga butang mga kaigsuonan nga atong mabantayan sa atong kinabuhi. Kasagaran mangayo ta bugas, kwarta, kaayuhan, milagro, pero wala gyud kasagaran mga Ginoo tagay ko kaalam. Di ba? Wala gyud mangayo ana. Kaya kanang kaalam, para nila, ubos kaayo. Ang Ginoo mo'y naghatag sa kaalam. Ang kahibalo, ang pagsabot, nagagikan sa iyang mga pulong. Naghatag siya kaalam o nanalipod sa mga mataron. Hinumdumi nga gidoble-doble sa Dios. Ingon ang 1 Hari, Kapitulo 3, versikulo 11 at 14. Gidoble-doble sa Ginoo pagpanalangin ang kinabuhi ni Solomon sa diha nga maoy iyang gipangayo ang kaalam. Ingon ang Dios, tungod kay kini man ang imong gipangayo, dili man ang taas nga kinabuhi o bahandi o kinabuhi sa imong mga kaaway. Hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam nga wala pa maangkon ni bisan kinsa kaniadto o sa umaabot ng mga panahon. 13. Ihatag ko usab kanimo ang wala mo pangayuan. Tanawa. Dinhi pagsugod mga kaigsuonan. Siya, ihatag ko usab kanimo ang wala mo pangayuan nga mao ang bahandi. Unsay isang pangayo? Unsay ihatag sa Ginoo ngadto kang Solomon? Bahandi o dungog sa tibuok mong kinabuhi aron walay laing hari nga ikatandi kanimo. Anheta pupos ani nakita. Unsay ipangayong Solomon? Unsay gusto nimo mahitabo? Unsay gusto nimo pangayo sa Ginoo? Kaalam, kalimtanon. Hallelujah. Utana po ninyo. Unsay ipangayo ni Solomon? Kaalam. Unsay gidugang sa Ginoo ni Solomon? Handi og dungog. Hallelujah! Palakpakan na to ang Diyos. Ang Diyos, mga kaigsuonan, aduna sa determinasyon sa iyang word, sa iyang pulong. Nga gusto sa Ginoo, nga kini nga masinati ko siya, walay hari, nga matangkay di mo sa umabot bisan karon. Buhaton sa Diyos, ang idugang sa Ginoo kung imo ning ambingan o imo ning pangayoon, kining gitawag kaalam. Nandoy ka ani? Ayaw pangandoy. Sige ka gama din eh. Ako bito mga kaisun, lampas tanong. Mong sa noon man po. Mong sa noon, tanong kag sa akin. Inig tulpos, lami nung takay dahon. Tulid na.
Dating bukbo na bagyo ng ta. Ibubuan, iabunuhan. Dili yun. Ang akong ikatandi, kining gitawag o bahandi. Kining bahandi, wani gisulti o kwarta. Kaya usahin mong kupot sa taong na pagpangayo, kwarta. Pagbahandi, kwarta na gihapon. Di ba? No? Kananing may lawas, kananing may paninulti, kananing may kitanaw, may pangunahuna nimo. Usa na sa mga bahandi nga naas Ginoo. Kanang dungganan ka, kanang kapiyanan ka. Tanawa na ba? Ha? Kanang dungog mga kaigsuonan, mao ni usa sa mga butang sa Kristohanon nga ampingan sa tao. Oy, maayo kag dungog, maayo ka dagang kapiyan nimo. Wala mong kakaguran kay kapiyanan ka. Uy, ayaw po lang na, kaya di na kabalong uli. Isugnod na nila. Okay, puti mong kaguran, isugnod. Kining dungog, bahandi o dungog mga kaigsuonan, usan ni sa mga butang nga atong hawiran o niya sa imong Kristohanon na kinabuhi. Ayaw yun. Pag-ibaliwala ni Igsoon, kaya ang kaalam mo ni ang usa kay yapi, aning gitawag o bahandi o dungog, nga ihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Usahay ang pangandoy nimo karon, wa ko kabalo. Ang imong pangandoy siguro karon mahimo kang dato someday, mahimo kang professional, mahimo kang businessman, mahimo kang successful businessman, mahimo kang mananagat, mahimo ba ka magbabaon, unsa ba kay desisyon sa imong kinabuhi. Hinugdumi nga sa diha nga mangayo kay kaalam, tagaan kay bandi sa kusog bungok. Hallelujah. Parayo alam ni, i-maintain ang imong relasyon nito sa Ginoo. Unsay buhaton, mubasa tag pulo sa Ginoo, mo-meditate day and night. Ang Bible nagsulti mga kaigsuonan, ayaw ni kalimti, kay usan ni kapaagi nga ma-promote ka. Amen. I-promote ka sa Ginoo. Mo ni paagi. Ang promotion nagsuon dili kita may maghago. Ang promotion dili kita may maghago. Ang Dios may maningkamot pag ang Dios may mo minag paagi. Buhaton ni para nimo. Hallelujah. Kita trabaho lang sa Ginoo. Di ba? I-promote ka sa Ginoo sa paagi sa Dios. Dili sa paagi sa tao. Hallelujah. Pwede kalipay mga kaigsuonan. Tanaw ni mo na ito. Nagsaging mo siya, 1 Hari Kapitulo 3, versikulo 13, mga kaigsuonan, ihatag ko sa kanimo ang wala mo pangayuan. Wala pangayuan ni Solomon. Hallelujah. Wala pangayuan. Hallelujah. Kung sige pangayon ni Solomon, kahala. Ang wala pangayuan sa Ginoo, ihatag niya. Lord, mangayo to sa Ginoo, itong prayer, Lord. Kaya wala pangayuan na mo Ginoo, ihatag po. Di ba? Lord, kompleto na. Kada alas 7, alas 8 na mong prayer, Ginoo. Wala nang iyak po. Kompleto na yung kanunay. Pasalamati ang Diyos so wala bang ihatag. Pasalamati. Kaya ang Biblia nag-ingon mo na kahulugan sa pagtuo. Hallelujah. Dito ka sa mabutan, wala pa. Daw mo na anak. Oo. Ikaw sa dinig siya, ihatag ko sa kanimo ang wala mo pangaywa nga mao ang bahandi o dungog sa tibuok mong kinabuhi. Hallelujah. Hallelujah. Christian. Kristohanon. Ibutang ni kanunay sa imong kinabuhi nga diin ang Dios makahatag og bahandi. Makahatag og dungog. Hallelujah. Laban sa Ginoo bisan bitan kung kinabuhi mga kaigsuonan usay ordinaryo ra gyud. Ordinaryo ra gyud pag intay na ikapaghambog wa gyud pila ikapaghambog. Kini gyud akong relasyon letos Ginoo. Matay ta ni kalibutan na atay legacy. Na mamatay ta ni kalibutan na atay mabilin. Mo ra gyud usa ka butang. Ayaw magpasikat kanunay sa imong kaugalingon, ayaw magpasikat kung sa inaan nimo. Kung sinaabot mo, ayaw magpasikat. Kaya maabot ang panahon, malimot na ta. Malimot ta. Pero ang Bible nagsulti, kaalam pangayo ka. 14 pangayo. Katapusan na nga bersikulo. Ug unsundo nimo ang akong kabubuton, ug tumanon ang akong kasuguan, sama sa gihimo sa imong amahan na si David, lugwayan ko ang imong kinabuhi. Naara. Sa kuno, mahimutan alamon. Na ay virus, ning abot. Na apoy gobyerno na naghatag og baksin. Ayaw tuo. Ayaw tuo na. Kamatay na, mamatay ka, unahon itong mga senior citizen. Unahon mga tinuod. Tinuod bigyan na, unahon ang senior citizen. Kaya para gamay na lang yung kaayo-layo ng tao. Karang wala na yung mga senior citizen. Dili mo na mao, dili na mo. Ilan na mao na. Para na maprotektaran mo. Para maprotektaran mo yung kinabuhi. So, nila nga kabutago niya sa mga pangayo, bisang-bisa. Atagan ka sa Diyos. Minindog tayo sa mga. Ang atong kinabuhi, itudluan sa Ginoo kung saan pag-iing kaalam. Kung saan mo pag-angkon, kinigitawag kaalam.
Una, kinahanglan mahimutan ang lupon sa Diyos. Ikaduha, kinahanglan mubasa tas pulong sa Ginoo. I-meditate na to ni day and night. Hallelujah. Hinumdumi nga ang Diyos doon ang insaktong plano para nimo. Ang plano sa Ginoo, mahimo kang usugon. Ingnan ang Diyos, Ginoo, gusto na ko ng mga butang na wala na ko pangayoa. Mga butang na imong giandang ito sa kinabuhi ni Solomon. Hinumdumi si Solomon sa kadato, walay isang kinsang hari na ikatandi niya. Hallelujah. Morning Diyos na itong galagahan ka. Diyos na dato o matinudaan ng Diyos. Hallelujah. Iksoon, bugat na nga mensahe. Bugat ni nga mensahe tungod kay nagapadayag ni sa kaalam. Pero makaya na ito ng sabton tungod kay naay kaalam na gihatag sa Ginoo, usa-usa ka na ito. Ang kahibalo iksoon, usa lang na kagikan sa kaalam. Hallelujah. So nini nga kamantagon, unsay gusto nimong buhaton. Unsay gusto nimong buhaton sa Dios para nimo. Pangayoon na to ning kaalam. Pangayoon na to ning kaalam na naa sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Iyo nga imong mata isuon. Iyo nga imong mata. Imagine na unsa kaayo ang Dios nga nag-amping nimo. Tanawa, wala ka pasagdahi. Wala ka biyahe. Daghang mga pagsulay o mga testing sa kinabuhi, pero padayon nga ang Diyos naglukway sa imong kinabuhi. Padayon ang Diyos na naghatag sa iyang pabor sa imong kinabuhi. Dili man siguro ka dato igsuon. Dili man siguro ka daghan kay bangko karon. Dili man siguro daghan kay kag ginatigom sa inyong balay. Pero hinumdumi, sa diha na doon na kay dumog, na kay maayong dumog, dato ka at tubangan sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Ablihan ni abihin mo kasing-kasing. Pasod na si Jesus, na siya may maimong Ginoo manluwas sa imong kinabuhi. Wala ko kakita sa imong kinabuhi, dili. Wala ta naghibaw-anay unsay atong kinabuhi sulod sa atong kasing-kasing ang Dios naman. Apan ini nga kabuntagong Ginoo, ang kaalam mao usa ka yapi o susi sa pagkamabandianon sa imong kinabuhi. Mahimo kang mauswagon sa diha na mahimo kang maalamon. Hallelujah. Daghan kag mga racket, daghan kag mga business, daghang mga oportunidad na bilihan sa Dios diha nimo sa diha na maalamon ka. Hallelujah. Gampo ko iso. Magampo ka. Amahan na mo nga langit nun. Gamahanan ka. Diyos, ikaw natuburan sa kaalam o kahimpan. Nining orasa, ni aning himong mga katawhan, misimba nimo. Kaya nahimo silang mainadloko nimo. Kunya nahimo na silang maalamon. Akong giampo karon amahan nga langit nun, sumala sa imong pulong. Akong pangayoon karon kanang kaalam. Mahimo kong maalamon, gikan ako ngadto sa akong mga kaigsuonan nga niya karon dinhi. Ingon nga ako mo imong gipili nga usa nga mugiya, muhatag og maayong dalan, muhatag og maayong tamba pinagi sa imong pulong. Tudlogi kaming tanan nga diin mahimo ming malinundoton, mahimo ming kanunay nga mohawid diha sa gitawag kaalam. Salamat amahan nga langit nun. Panalangini ang tanan nga niya karon dinhi nga nagaila sa imong pangalan ni simba nimo. Tugutan nimo Ginoo nga kanang bahandi o kadungganan mahitabo na sa matag panigmalay karon in Jesus name. Hallelujah. Hallelujah. Tuho iigsoon ang imong kinabuhi lahi na sa uban. Ang imong kinabuhi lahi sa imong kauban, lahi sa ubang tao nga diin wala mga lagad sa Ginoo. Salamat kaayo sa Dios. Lord God, in the mighty name of Jesus, akong i-release ang imong panalangin karon, spiritual blessing, material blessing, financial blessing, emotional blessing,
Oh Lord God, mag-aabot kini, mahitabo kini sa pangalan ni Jesus nga Nazaret mo. Salamat Lord God, na ang imong panalangin mo overflow, mo overtake, mo sisig, mo preserve Lord, mo surrounds Lord, ang imong panalangin karon, among maangkon o among masinatian. Kanimo amahan nga langit Lord, among ginatugyan. Lord Jesus, salamat